Bueno, mahigal ang mga kasama. Atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Joy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni OJ Kumpok Rakasa. Higalaan atong magtatampo si Joy. Kini akong problema, bahin ni sa among silingan ng mga bayot na marites. Aron inyo yung masabtano, ingon ini ang mga paghitabo. Ay, kapoy ba yan eh. Saan mo agi akong amikaon si Don Pedro? Tuwa ka silang nani nga nabarong nga yung manok bugbukig tiil. Ay, kanta lang ko ani ako minusuan be. Yun na, kini. Gusto, kini. Suwayan ko ning kanta ni Tony Orlando. Paborito ba ning kanta sa kong migo? Daray. Ang ayan, kanta Jason. May talent ka. Gipaong lang ako dahil. Murag, mabitaw dahil. Ang gandoy ko nga, ma-discover ko ba sa akong toilet ba? Mao ba? Dako kay kong pangandoy anak day Joy eh. Pangandoy ni mo nga unsa man? Ay, kuan, gusto ko mo yung pilot. Wow, pilot gyud. Yes, dahil piloto di ka. Hala no. Pero kay pobre man ta, mao na kinahanglan ta, ma-discover to talent, pero mapailoto ba? Nya mo apela lang ka sa The Voice. Di lang kayo sa The Voice lang dahil. Gusto ko mapackage ko ang akong talent ba. Anto, kamao mong yung kumakanta, kamao ko sayaw, labaw na nga kamao ko murama. Wow. Mga kung ma-discover ko dahil, kortahan na niya ko, o matuman ang akong ambisyon nga mag-pilot ko sa aeroplano. Jason, Ay, tayo, Leo! di ka madidinin sa ilang Joy. Ano man, gapas ko ni mo, tay? Oy, pananggot na dong. Araw matumbo na to sa merkado ang tuba. Ay, oo, tay. Sige. Wala ka una ko kay magpalit kog tungog para sa tuba. Amping tayo, Julio, ha? Amping? Amping Noy. Salamat, Joy. Salamat. Sabi usan ninyo, ha? Sige. Day, Joy. Ulit, sa kusamo ha? Ano man? Sugod ako sa akong pagkapalot. So piloto na day ka? Yes, piloto subi. Kitik wala stick. Waki music. Di sa pag-unsa, tigpaminawan gid mi sa DYH Pilinis ang dapit, ilabi na sa mga drama nila. Unya, Ako na sa bida, no? ilong ko na mo ba yun? Oy! Ibaw nang naminot sa paborito na kong drama nga Lovers in Plaza, ano na ba'y forever? Ay, saba kay Moterio, Mario, oy! Sa paa! Ay, kung ibon na ka mga ano, bitaw. Ay, nani ko Kay mo mas tinuod ninyo nga, Mario ug Terio. Dito sa iskilahan, sa amo, Teryo gud akong pangan, pero sa gawas, ako si Teryo. Ako si Maria. Waki merci, pakpakan be! Ala. Uy, napauman. Hala, urot na sigurong bateri. Kagaraan ba ni? Di extension. Lilis na battery. Lilis na yun. Palit ka bag-o eh. Ibuwasin ako ang bateri ka dito sa... Uy, paya! Patugat-tuga man tao, no? Tinil og radyo, nga wami. Nga, napaong naman ako. Sabay paminaw na mo din ha? Ansa? Naminaw man me. Ha? Wabi ay ayaw ni mo, Joy. Oy, sa sunod, magridi ka daan. Dili kay mapaong na nagkalit. Dami nag-isinas drama niya, mapaong lang. Kamupay ni Ari para maminaw, kamupay mo reklamo, kapuya. Tama na, Maria. Mariah, tama na. Tatang ayo, ay! Ay, bahala niya. Sige, dumaha. Lovers. Lasa ado na ba'y forever, karaan. Dito, Ria, oy. Kay, hilas kay silingan na to. Ngilangan lang sa itong oras. Hala no, kisa man sa'yo nananan nyo din sa pag-anhi, ngawa man, panglayas ako namang duha. Oh, che! Ari na, Ria. Laban pa ko, hilasan tayo. Shesad mo! Huge! Yus! Ni alagi ka, Jason. Oh, yes. Kadungog ka. Gisibiyas ni Witch Speaker ng bago lang. Paguman sa drama nga Lovers in Plaza. Ado na ba'y forever? Kadungog ka. Nalubot akong bateri. Ano di Uy, ay? nagwanted silang artista sa radyo. Tinuoy! Ay, die-hard listener yutang Atty. Romel Banyok. Maayos yorong mga pega. Ansa? Di ko mauwaw ko. Huwag taon ka nga. Nindot mo tingog. Abi ni mo no kanang pagpang-apply pang radyo karon, di kay tingog ray puhunan kinahanglan presentable ka sad, gwapa or gwapo ka. Uy, nga nung gwapo man ka tingog rin yung bati mo, ana. Oo, lagi. Pero naman na sila yung stage show. Mga kinahanglan presentable. Oh, Kaya nya. mas labing maayo, mas nindot kung ilang kuhaon, gwapo o gwapa. Apply tang duha.
Kayong tingog, murag kang Jennifer dato, pre-pre ako. Oo ba? Gwapo rin bitaw ko, naunsaw na siya. Buutan ka. Matinabangon ka. Gwapo ko. Kugihan ka. Lising nga gasin lang, be. Wakil mercy. Recorded by X Thunder Gaming. Kursunada kaayong mga play sa radyo isip dramaturgo si Jason, pero bisan di siya gwapo, matod niya uso kuno iyang naong ron. Wala sa ko'y pagsupag kay talented man siya. Unya sa dihang nangabot mi sa baybayon, nangabot sa baybayon ang duha ka silingan namong mga marites, ingon ini ang nanghitabo. Ay, yan na terapit sa baybayon, Maria. Ay, matimagingon ni mo nga, dagang kayong gwapo nga nga ligo, ha? Mingaw mo kayo! Bitaw, no? Asa maka mga gwapo rum suroy di ng suroy-suroy wa man dere. Niyaw tayo mga batanon na, Roy! Pero, taga din hiraman. Lagom kayo, lagom kig dagway ay. Lagom kig ilong, ilop kig ngipon. Hala, tanawa na ko ng tao ng kasukat nato. Di ba si Noy Julio man na? Oh, ang mama ni Jason. Di bagibuwagan man sa siyang asawa? Huwag gano'y kay tulog ka bukit. Pamot singa! Bayaan yan sa mga bayot ng mga marites kayo at magbakira. Ay, Julio! Ako ba na ito na matuli? Uy, nalot! Oh, Cuteria! Piso pa na siya. Mga kanahanan, ako mo'y gilibak. Bahala sila. Mapadayan ko sa kong lakaw. Bahalag ikasugat ko ng mga kanahanan. Onya, pag-yun, no? Mupo kayong tumoy ng tawhana. Murag butilya sa wildflower. Kinagamihan. Ano ibugan sa asawa? Padayon ko sa paglakaw. Hambo na siguro kayo dahil si Noy Julio kay wala man din wa maguna siya kapahungawan. Ay, basi Hambon lang goro no? Basi lang ilang kanding ni Noy Julio mo yung pahungangawan. Kay namabdos man to. Nadungog ba yan ako ang inyong paglibak na ako? Ah? Klaro kayo na kung nadungog ko eh. Inyo kong gilibak. Uy, dili mo ko di ko nga mong istoryahan. Nadungog na ako eh. Hulyo ko din yung gilitok. Hulyo may kung nga di ako gito. Ay, sabad ya. O, ikaw rin. gusto no, hindi kasi nanik labarong bubugtiin. Ikaw rin ito, Julio nga tipo. Nabukog. Nagamang- Naman gani Julio Diaz, Julio Cesar Chavez, katong sikat nga boxer. Di ba? Mao gyud nga napag-iuban makakitag chicks mo ingon og Julio. Ikaw mo na, be. Ambot Ikaw nyo eh. rin na. Oh, da. Lakaw lang ay. Joy. Julio! Oh, Joy. Noy! May kay naabtante ka ni Julio. Nga naman, Joy, ha? Isugo ko ni Jason. Oh, ano mo din akong anak? Nagdali tog ilis kay Mulakaw. Oh, sama siya. Muadto sa syudad. Sudad? Oh, kung sama siya dito. Muadto sa DYHP. Sa... Magpasibya siya? dili mo pasibya. Mga play siya pagka-artista sa radyo nun. Oh, magdramaturgo ang akong anak? Ay, ano? Magdramaturgo si Jason? Bitaw no! Ay, mga guwapo mo! Ay, Ay, mga bayot. Nga nugod taon. Nangayan sa diay mo. Ay, masangayan, me. Mas ko papagyod ko. Tino- Ay, na. ikuno ninyo. Bay, pamatod-in ninyo. Kini. Ah! Aray! Pero kasi pa mo material. Tungod kay mangingilog ka, ha? Imong giilog, gikan ka na ako ang lalaki, akong gimahal. Si Deto. Aray! Aray! Sakpa ko ni mo, aray! Kulang si Jason. Makuha na mo si Jason over my dead body. Huwag ka narutan ka. Utang ni mo! Last Pagbugno mo! May pa. Sige. Oh, Ay, sige. buwak mo. Bahala na. Sige, talisayon! Kumbate! Jis! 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 Recorded by X Thunder Gaming. Nabugdo gyud ang mga kanahang bayot. Grabe ang ilang linatay. Nangapahak gud sila gud. Unya dahi gayon nga gibisita na ko ang among silingan nga angkan si Lalay. Unya, Oh, hilom na, bebe. Hilom na, ha.
Ilom na. Gutom ka na, no. Gutom na ka. Dali. Dili sa suso ni Mama, ha? Kana. Oh, mididi ka na. Ay, nahilom ng akong baby. Gigutom di ay. Uy. Stereo man nagsikwan? Mario? Sila man nagnaasa at bang sa amo? Sino man ang tao na, oy? Sige ba ang pangatawa nga nagtanaw na ako diri mga libakira gud kaayo ng mga animas daay. Ako na sa igisigag libak ani. Di ba si Lalay man na, no? Oh, tanawa. Ano kayo? Katumubay nga kundatan. Dali, magpaduol ta kamay, tana. Dali. Nagkugos, bayang bata ang kundatan. Anak yun na niya. Kinaot. Ipasuso man na siya yung dughan. Na, ginansya na niya sa iyang soroy-soroy sugbo. Ako gyud gilipak ini mga libakira na kin mga kanahan. Padimyor pa sa eskwelahan. Karon man Kundatan na indako, no? Uy! Pangkar na yung habal driver. Na. Mabulkit na siya sa habal sa isla. Nabulkitan niya karon, iburot na. O karon, angkan na. Nay. Nagpupus. Nagtaraw ka nawa, no? Hoy, mga bayot. Ayaw ko niyo libakan sa kong atubangan, ha? Uy! Wa man taon, mi, oy. Di man ikaw ang among gilibak in town, oy. Yun. Wa man gani may nagisgot si mong name. Oy, Pauna. unsa tarong ha? Halata kayo oy nga ako inyong gilibak. Ingon da iming ikaw ang ipangangkan. Ingon da iming. Ingon na nga ikaw ang kundatan. Sa? Oy, ingon da iming ikaw ang dimyor sa una. Mura di kabuak og plato ingon mi. Langgan na di ay. Mga libakira. Mabulkit og balik na Iloy-Ilay. Aron doon na unyang imong anak. Paris na. One, but two. Ulo, oy, hilap taon siya, oy. No, Oy, ikaw- matudaan man. Ikaw si Tia, grabe, sige ka muna Tia. Oy, samang ta. Nilang nga si... Nilang Yung sa nga... ninyo slalay, oy! Kung naghilak man na! Ha? Yung sa ninyo! Ambo sila nga milupad nga, way pamahaw. Salba kuta kudatan. Ha? Di gipangkan hinuon. Ay, iyo na sa ninigipak di ay! Kamu ba hunong na kuno nga, nabi? Pamahawa mo mga bayot! Palay silalay, bahawa mo! Di ekonomi. Uy, si Joy Baya, laban-laban ang iyang amiga niyang paangkan. Ay, gusto sa siguro siya nga ipaangkan. No? Paangkan di ha? Di mga bato ay! Ay! Sauna ni mo! Yung sauna ni mo! May lain pa, ilabas mga marites! Kakay! Ano na yan? Kakay! Da! Ha! Nagal yung mga kanahana mo, karatil lagi dagan! Heh! Wapagit mo tagam ang mga kanahan, kay diho sa kahigayon anak nga nauli si Jason gikan sa syudad, mauni ang nahitabo. Unya, Ako magtahom. Tawa itong artista di me. Mura akong Romel Ariso. Batian na yun ko sa radyo ni Joy. Wow! Uy, Jason! Wala, no? Kumo mo din ni Maria Teria. Probida. Naibaw na mo sa balita radyo, ha? Nga-apply ko di WHP. O gabi nyo, dawat ko isip talent tao ni Ate Pres. O di mo congrats na ko. Congrats sa mong mata! Ilasaan tayo. Sa'yo mo nung ilasan mo mo. Kayong dangin na Jason, ay! Kaway angay ni mo, naong ni mo, ay mura bagtag sa ilong. Ay, huwag ka lang din sa atong dapit, no? May maglana kang utot. Ay! Ulang na Akong naong bagta sa ilong niya, maglana ako kutot. mao ni ang problema sa among dapit. Wa gyud mamisik ini mga bayuta. Hasul kaayo sila. Kulatahon ka ni sila sa. Unsa man kamo ang pasaldihon? Joy. Ang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karogadlaw. Si Day Joy, Ate Pres. Joy. Oo.
Ang problema ra gud aning Joy Ate Pres kaning mga silingan nilang mga bayot ba. Yan naman. Oh. Ay, Unya mga uyab kuno Mga ni nani libakira. nani ka baro kaning mga bayuta. Yan yung bubuong kay Tili man. Bubo mo kay tiil di kabot sa ni. Uyab kuno ni ang kaning mga bayuta Ate Pres labihan ka Martes. Dauton lang mga silingan. Unya unsa man niya unsa gisaway pa taos Jason nga na-apply dito sa DYHP isip usa ka debator giingnaw dungan na dito. Nainaw ni mo murag bagtak sa ilong. Bagtak sa ilong. Na bagtak ng ilong Ate Pres. Sa bayo sa may maglana kag putot. May pay maglana kag utot. Utot. Sayop sa tong bayuta kay putot pagguntong ladahon gud ibang utot. Mao ni problema ron Ate Pres. Unsaon kuno ning Ingos Joy unsaon kanina mong ning mga bayuta kulatahon ipakulata ba kanina mo? Unsay buhaton na ba ni? Ikaw Ate Pres, unsay buhaton nila anong Kapoy, bayuta? ano, para na ko, di ko natagdon. Di tagdon. Nya. Kaya magara mo sa nagtagdon. Gididma. Tinuod Gididma ni mo. Tinuod. Pareha ko na tong lalay, di ba? Gidid mang lalay. Gusto tag lalay nga isumbong sa kapitan. Wala yan, pero wala lang. Kay gubot man, hasol may mga bayuta. Hasol nis kinabuhi. Wag yun ayong mga bayuta. Kay gawas og daw na bigay bayot nga mga tarong Ate Pres. Kadaghang mga bayot nga buutan niya matinabangon pa kayo. Like babina, matinabangon nun kayo sa isig katao na to. Bayot anas mabina. Di lalaki na siya pero say magbayot maguro siya tingog at Tinabangos mga bataan ang lalaki ni siya. Bataan ng mga bataan bangan ginitigi. di ni bayot sa Ate Pres. Magbayot-bayot para imong bayot pero magkuan gyud. Wapa kang uyab ano bambina. Wapa oy murag si katong imo di size anyos. Murag si para po si tuya ni bibina. Wala gyud mo masayod kun unsa gyud katinuod ang tinuod nga kinabuhi ni bibina. Kung babae ba ni siya o kung bayot ba ni siya lalaki ba. Bam, ikaisulti be. Aniya ang paambet. Okay. Wapa be. Levitico 19, versikulo 16, ayaw kamo panglibak sa inyong isig katao. Kana. Ayaw kamo paghimo o bisan unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Kana. Ako mao ang Ginoo. Number 1, kuda ining kuan apil ko din sa sugos Ginoo kuning maglibak tas Tinuod, eh. si katao. Oo, eh. No? Tinuod. Dili kuno ta maghimo og kanang ikadaot sa iyang kinabuhi. Dili gyud na mo ginabam na sa Bible bam no? Leviticus unsa to? Nga di man libak. Leviticus 19 verse 16, Old Testament. Oh. Mari sakto. Ang maayo nya unsa yung kasultin mo ana bam? Normal ko ng libak ba? Binag na kanang magbuhat ka kanang di maayo bitaw. Malibak yung ka. Na, Joy, na. Oh, normal na siya. Kayan ba? Oh, di gyud nakalikayan. Ano ba katarungan Goliath maingon nga libak nito nga tinuod man. Kana mo na siya. Oh. Na uban tingali kay naayo mga libak dili tinuod so imong gidaot. Kana magdaot na. Imong gidaot kay dili man tinuod. Kana si kuan man na siya. Siya may nagkuan sa kuan. Oh. Kuan man muto na kuan. Pero pati pakuan. pero Di muto ulan ni kuan. Oh, bro, tinuod ganin. Kanas kuan kanas Pedro kanang kuan man na siya kanang utot man na siya lagom. Moingon ka nga kanas Pedro gwapo taas man libak. Libak. Imong siya gipalapalahan. Pero kay ingon po to tinod ay. Oh, di Ayos sa ina lang gum Pedro. Ay, sige na lang. Kita sa kanang pamboy. I was feeling insecure ba? Nga. Bida sa di mo baboy kagwapo ang Pedro ka uyab ka nag-decide sa news to. Ay, Gaan magkwarta bang sugot lang. 16 anyos uyab na Ito Pedro. na problema. Oh, di city na kanundo kay mo naman. Eh, pero problema ko ba? Siguro siya, upa-enroll ko siya. Iskoy lang man ko din agit tam silbi mi day. Ay lang ma-audit gus ko. Dali ay, naunsaw ka pa eskwelahan na do. Eskwelahan na kay matabang Ini kau mana lain minyo ana. Balik tang. Mura Balik ta gulyat. Kaming mga bayot, dili gud man nagpareha. bayot gid ay katinood ba? Dili man Hospital ri magkabayot kay kuyo guro panguyab bitaw. Dili man nagpareha kayo sahay, makakita ka sa mga eskina nga dunay piras namo nga mag-inom. Pero sa makakita sa kalabinag sinulog, daghan kay bayo mga bayot manimba gulyat. Mao ba? Ikaw na kasi mabit tingali ka ng binaryo Santo Niño makadaon. Daghan yung bayot na manimba. Tinuod ay gidawat man sa ato Dili. rin ka kanang unsa na LGBT di ba? Dili ngon sa pagkumpara no, mas daghan ka magit ng bayot manimba kaysa mga tumboy. Ay lang kalain ha. sa Way bayot. way kay go ha, way kay go. So dili parehas. Ah, dili Dili parehas. Nga mga ingon sa mga libakon, kani sila wani si masimba kay manibas si masimba pa ni sila. Ibaw man sila nga pag panlibak makadaot si katao. No na. Kanang yung mga wali ni Father Siano ubod nga makaigo og yung taon indot gyud kay pamilya. Mura i-comedy naman sa No, komedi niya pero igo kayo. Labi na to nga to amigo nga pare Padre Josue. Kaduro na porting duta mo wali. Father Tamig po. Nindot mo wali. Ang iyang pangutan gulat, kung saan na mo ipakulata ba? Oh, iya kulata lang. Ayaw. Bam. Okay ka ba? Ampo. Ampo. Og sa mong katigwangan pa, alam po. Igalampo. Alam po. Kana bito ko nung ano kanang kanabit ng dauto ka. Oy ko na. Imo no salamat. Kana daw to kay ingin mo salamat. Dili siya mo flare up kaningon lang kag salamat.
Kamati ni Mugnaong sa salamat. Ano lang ba? Ampol na siya, kaya aron malamdagan na sila nga, magsigig panaot sa mga tao. Waputin na sila mga buhat, mga bayuta. Yung uban nga, nagtrabaho ko nga parlor, kung dali-dali man kayo, apas sa kanan, traffic. Pero lagi mga bayot ka kanang mahinhin babutan gid mo dahil lagi mga inana. Pare atong imong tao sa una si panganaton niya ba katong gwapa kayo nga sige kadaog sa what? Si Camille o sa to? Asa to? Itong gwapa sa Carmina o sa to? Ito pangan si kay ba nga gwapa kayo niya nasakit karon. Si Kwan, si Isabel. Isabel, Isabel. Si Isabel. Oh, nindot gwapa. Mayo naman siya, managin siya ng stroke, pero mayo na siya Ah, di ba? Balik na siya. Nagabalik gataw. na. Ayaw. Og, mauna lang to, ma'am, atong Joy. Nga imbes imong ipakulata, iampo lang aron malamdagan og sa laing bahay. Wala po kay mabuhat nga daw tang nga to sa kay imong siyang giampo, imong siyang gidangat to sa dalan nga matarong. Salamat sa pagpadagan nito laman, no? Kula ko ang puzzle, Tihon.